May nga po nyo dara mga kaidol. Ang akong kuan giwalihan mga kaidol. Kailan man eh. Yan nata sa kuan ni Mateo 5. Versikulo 27. Ang title ani mga kaidol, pagtulunan may tungod sa panapaw. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. 28 apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsa mutan-aw sa usa ka babaye uban sa law-ay nga hunahuna nakapanapaw na kini kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. 29 busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala lugita kini ug ibalibag kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. 30 kung ang imong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala utla kini ug ibalibag mas maayo pa kanimo nga kawad-an og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Patay mga kaidol, kamulay isulbad na mga kaidol ha. May hapon mga kaidol, salamat pagtanaw ninyo sa akong video kay no, akong kauban unsa na ni. Intugpa na.